5,000 na mong nabayran, 5 ming naknak. Pero, duol kayo mi. Mahalos magunitan ko na mo si Tori. Tinuod ka? Oh, na mi sa atubangan kring. Isa ka tao lang ang namagitan sa akwa o kang Tori. Ay? Oh, nga na jud ka dul. Sa magunitan ni mo iyang tiil, ana. Dili kay ang stage na may barkada. Pero isa ka tao lang ang nagpagitan na mo. Naunta mo yung moment ato nga. Beyonce! What's my name? Beyonce! Say my name! Asa, what's your name? Asa to yung pangalan? Ay, Basta Knowles man to yung apelido. Main lami, ay. Are you my cousin? I'm your husband! I took your name! I remember that. O nya, guys. Hello, guys. Welcome. Ay, live date, ha? Karoon lang ko kabalo mo. Wala ko nagsaba. I just lived. You just lived. I lived. Uy, mag-google pa unta gani kung saan pag live at the same time to YouTube using my phone. Sunod na pod. Magkalain po nimo. I-share sa na to, Nabi. Share. Why you raw dogging your phone like this? Because nagbuak man. Akong casing nabuak. Oh my God, that's so scary. Yeah. Wala lang. Ito sa ni. I'm trying to put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Milli.2 just to hurt you. RLM just to tease you. None of these toys on lease to. Made your whole year in the week too. Yeah, wala pa day akong sound effects gasyong. Tanawa, nag-live na ko. Storyahan. Kisa kitong storyahan? Road Rage Baril. Esner, Justin Bieber, Kanye West. Ano yung spelling sa Esner? Guess. Isa lang ka R. Justin Bieber. O, ano sa itong isa? Ano sa itong isa? Kanye. I need a new sound pad app. I don't like the sound pad app no more. You need a sound pad, period. Like the hardware. Yeah, Kita the ko tag hardware. 5K. Naa si Tori Kelly, gano'n siya, chug. Kita ko 5K. Can we get it? Let's get. Can we get that? Katong fee fine na dili lang ta atong Elgato kay bankrupt ta ato. Na ay brand nga fee fine. Nga tag 5,000. Alright. Oy, what happened? Buang. Ay, nako. Nanong tata dito nga page. P1 cleaner than your church shoes. Okay. I'm ready. Promotion. I'm ready. Saba kayo mga anak. Hey guys. We are live now and I would ask a favor for you to lower your volume. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. You are now one of our elite children. Elite employees. Gani, no? Okay. 3, 2, 1. What do you mean 3, 2, 1? Mag-intro. Sige. Ako ang una, ikaw. Ako. Sige, go. You're listening to Dili Ni Advice. Kaysa madungog ang electric pan? I don't know. Bahala na. Sige, go. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Hello, how are you? I'm fine, thank you. And you? Nako'y nakalaban Sa? this week.
Sa asa? Sa game na ko. Unsa man? Unsa Nag-away nahitabo? me. Da. Oh, nag-away me. Siya mong uh, are you familiar with like rank 1, 2, 3, 4, 5 and R5 is the leader? Okay. Rank 5 yun yung pinakataas. Oo, siya mong R5 and then I'm an R4. Nag-away ming duha. Oh. Wala lang, nag-share lang ko sa inyo na nanapog ko yung nakalaban. Gano'n, nag-away man mo. Kaya masuko siya kung tayo, di ba, I don't know if you're familiar as well, but in that game, na treasure. Mo pop up na siya randomly in anyone's radar. All of us have radar. You have a radar, I have a radar. Sometimes in your radar, a treasure will pop up and then you will click it and then pag mag-click ka ato, anyone can dig. Anyone can dig the treasure, right? And then once the treasure has been digged, it's dug. It's dug. It's dug. It's dug. When it's dug, 10 people can claim the treasure. So limited slots only. Limited slots only. But everyone can dig. Even 100 people can dig. Tas 10 slots lang maka-claim sa treasure after it has been dug. Tapos, apart sa 10 winners sa treasure, the system will randomly select one of you from the 10 to get double treasure. Ay, di ay ba? Oo. That day na nag-away me, I got 3 double treasure. Nano 3 man kabuok? I don't know. Favoritism sa game. Paborito. Wala ko kabalo. Uy, ano, ako din ang developer. Buang mo. Bagay na lang. Nga anong ikatulo ko nakakuha, wala ko kabalo. Siguro kay, I don't know, buutan ko na tao. Ana, God. Na-bless ko sa Ginoo. Ana lang, God. Pero, nasuko siya. Dapat daw, mag-giveaway daw ko, give chance to others daw. Pag nakakuha na daw ko kaisa, di na daw kumukuha sa uban. Dili nakamudig. Dili na daw ko, dili na gid ako kuwag treasure. Dili na daw ko kuwag dig. Ano ko, who are you to tell me when and when not to dig, you dictator? Yan na, jug ko. Oh, it's a game of chance. Everyone can dig. Why not? I mean, you know. Ay, gusto niya og kuan, gusto niya og equality o communism. Di, gusto niya na sistema, naay ka ng, dahil sistema na may tabo, but it's based on his personal interest. Kay nganong nasuko siya kay 3 times nga nakakuha ko og double treasure, katong 3 times wala siya nakuha kay hinay kay siyag signal. It's not my fault. Wala. It's not my fault kung gwapo kog internet sa balay, ikaw dili. Ay, kaluol. Diba? Shut up. Isa man abi, kuan, unsa man niya hang gamer tag? Ha? Unsa yang gamer tag? Si Napoleon B. Hala, shout out yun. Napoleon B, did you hear it? Dilo, Tagalog man to. Dito kasabot. Bisaya Napoleon man B? Ay, nag-English man ko karon no? Ay, basta bahala na siya. Kung, I don't care. Nag-away naman mi. Gingnan akong iyakin. Ganyan na jud ko. Nag-trash talk jud mi sa game. Ay, kaluol. Iyakin ka. Anong, diba? How are you? Tell me what happened to you. Kuan, kanang, naakoy ka ng na-clash sa game na gibalik-balik na ko tanaw. Ako ang watch replay, download replay, gisave na ko ang replay, nya gibalik-balik na ko tug tanaw tong isa ka clash. Kaya nga naman, na-proud ka sa iyong sarili. Na-proud ko sa akong sarili kay ako jud nag-initiate ato nga clash. Unya naka-triple kill. Ako yun ba? It's a game ending, unsa tawag gani? Game ending clash. Kay ako si Warlock ko. Ako support ko. Tapos naglaag-laag ko sa gawas sa kampo sa kalaban kay pahumanay naman ang dula. Unya, nakakita man kog opening. Gi-SS na ko sila, gibundak na ko ang golem, bugs. Ana. Tapos niambak nagasik ka ng lagim. Nya niambak po ng Earthshaker, ihagi Ecoslam, bugs. Ana. Nya niambak po ng Dawnbreaker. Teleport siya, bsh. Teleport na. So tulo ka buok SS ang nikuan sa kalaban. Hawd kaayo mi. Lami kayo pagka-combo ba? Lami kayo yung pagka-storya, guys. Nandala jud ko. Gibalik-balik to na kong tanaw. Nadala ko sa iyang mga story. Unya, mao to. Mao to na. Humana ang dula. Pero actually, stomp man to nga game. Baka kayong kalaban. Unya, more to siya, guys. Lami kayo sa paminaw. No? Muna, toxic kaayo siya sa katalan nga dula, no? Pero kanang mga ingana na mga plays, kanang mga ingana na mga moments, I want more.
Ana na siya. Oo, bitaw. I live for this place. Ana na siya. Oo. yeah. Nakarelate mo. Nakarelate na sila. Nakarelate na sila. Oo. Sige. Unya, mag-uluhan na ta. Okay. Sa uluhan, sa mga nagdilaab na mga balita, Justin Bieber, murag na brother sa iyang live stream. Kanye West, gibiyaan na gyud sa iyang asawa. Di ay ba? Social media personality Sneer. Apil na sa grupo nila Sarah G, Jake Zyrus ug Carlos Yulo. Og road rage sa mga motorista. Misangpot sa pagkamatay. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Una sa tanan, shout out. Shout out sa mga nag-donate. Mga supporters nato. Last month, manggod, I'm so grateful. Dagan kayo naghatag. I just wanna give them a shout out again. Si Ter, si Yayu, si Carmen, ug si Gina Moss. Yes. Thank you so much, guys. We are nearing our goal to get a physical sound pad. That's what she wants. Naghanap po do goloy katong una camera, ring light, sound pad. Daghan kayo. Feeling na ko no, maski pag daghan na kay mig upgraded and everything, daghan gyapon mig goal. Ana. Move the goalpost every time. Dili mo human ang mga goal, guys. Ana kay we improving every single step of the way. Ma-improve man kita. Nya mag-shout out tag mga comments Naulaw gyud baya ko kaayo ay. Nga naman. Kay si Wilmar ba? Nga naman. Ana siya babae man ko mga ka-blank. Hala, kalain po ni mo, Kring. Ikaw man nag-assume. Ikaw ang nag-assume. 1 star siya sa rating. I-rate siya 1 star. Wilmar pa sa ilo ako. You have been a girl this whole time? You have been demoted. Oh my God. I'm so embarrassed. Okay. Ni-acknowledge. Di udol na kasi. Ni-acknowledge man siya nga. Panglalaki man gyud daw siya og name. This is a typical name of a parent so in love with each other. They name their child with both their names merged. Murag si Nichelle. Combination pod. Yan na siya. Wilmar. Pod no. Wilmar. Kuha na siya, Wilson o Marie. Bright. Or Maricel. Bright or Marites. Bright siya. Uy, shout out Kenny. Shout out Chester. Shout out Maratas family, please. Shout out tanan. Shout out tanan. Hello, shout out. Ana si Wilmar Blank, if ever mubuto ang Mount Mayon, simba ko palayo, maguba mangguro ng mga lights na maagian sa lava. Sayang-sayang lang. Mo galino. Niya. Na siya emoji nga kanang nagkatawa nga naisingot isa ka buok. Tapos, ana siya, babae man ko mga ka-blank, pang lalaki lang yun akong name. Ana siya. Wala ka pa sa iluwa ko, Wilmar Blank. Girl! Niya, ana si Aya Sakay, in response ni ihang comment, in response ni sa atong Sugilanon. Yes. Nga katong daghan kaayo siya kuan. Kanang tawag ani. Katong na diskubrihan niya nga na ay credit card ang iyang bana 150k credit limit. Bana, boyfriend di ay. Ano siya, gold digger ka girl. Nobya ka pa lang pero gusto mo nang hawakan yung wallet niya. Ganoon kasi ang datingan. Nag-aaral ka pero wala kang alam sa credit card. Di pwera may open 150k siya. Di niya babayaran. Murag mao gyud na ang iyang tumumbak. Katong iyang line ba nga. Unsa to? Di pa niya alam kung ano ang mabibili sa 150k. Ito yung giingon Basta murag i-claim na niya ba ang 150k nga magamit na gyud niya. Unya guys, unsa man Kring, istorya ha sa ko about kay Justin Bieber. Huy, kabalo ba ka? Katong unsa to nga tuiga 2021 ba to? Nga naman. Na kuan ko na suck in ko sa rabbit hole ni kuan Justin ug Selena. Akong newsfeed. Akong newsfeed puro Justin ug Selena. Kulang na lang mag-journalist na ko ato. Daggan na kog nabalaan ato ba? Di ay ba? So na akay background. Na ako'y background sa mga kabuang ni Justin Bieber ug Selena Gomez ug ni Hailey Bieber. Pero karon istorya ako nganong nagtrending naman po si Justin Bieber. Unsa day ang problema ani? So una sa tanan-tanaw na to ang iyang mga video. Unsa man ni ingon ni Kenny, membro na sila ni PDD. Unsa man? Unsa nahitabo kang Justin?
Unsay nahitabo kang Justin di ay? Dili man na makatanawan sa itong mga listeners sa Spotify. Kringkay, play Dili. mo. Context na lang. Context Story na lang. Story lang. Sige, Kaya sige. importante man na ato ang mga audio listeners. Mas importante yun na sila. Mas importante na sila. O sige, kay ang video ni Justin, nag-livestream siya sa Instagram. Isa daw. Murag preview daw sa iyang bagong music na mugawasay. Sige. Pero ang iyahang sa tawagan ni mannerisms. Diadto nga live niya. Kay mura siya lain niyang mata, mura gid siya na something else. Tapos kanang mura siya na something else lang gyud. Mura siya dili normal. Kato nga live stream niya. Kay dito natingala ang mga tao, hala unsa man ni kanang naalagi ni siya kanang something else. Ya ana. Unsa nga something else? Mura siya na brother. Katong dito nga video. Dito nga live stream. Mura siya brother. Oo niya. Kato nga live. Oo. Kato lang, maulang. Mura siya brother. Unya, gina-connect di ay ni sa mga tao, gina-connect ang iyahang brother behavior sa bagong release nga music ni Selena Gomez. Sa ang bagong release na music ni Selena Gomez. Kay na ay bagong album si Selena Gomez ug ang iyang fiancé nga si Benny Blanco. Okay. So naa sila bagong music gawas. Di sample kisa si Justin Bieber. What do you mean? Oh, nod your head yes, but you wanna say no. Sample si Selena Gomez. I love you like a love song, baby. Ang nagawa sa kong utok ba? I love you like a lobster, baby. Si lobster, baby. Lobster ba? Lobster. Lobster. Lobster, baby. Sample kinsa si Benny Blanco. Producer ba yan na? Dagan kay nag-hits. Apparently, hot and cold. Cause you're hot and you're cold. You're yes and you're no. California girls. California girls were undeniable. Muna. Girls like you. Wanna girls like you. Manana girls like me. The sandada. Basta ka na daghan kaayo na siyang mga hits. Pero producer siya. Dili siya ang artist sa iyang mga songs. Pero iyaha ang songs. Producer siya. Mura siya si Babyface ba? Kanang gahimo og songs. In short. Sige. Unya. So may labot na to ana nila. Humtay apil. Gani no. Kaya ingon sa mga tao, ang bagong kanta ni Selena Gomez o ni Benny Blanco nga, how does it feel to be forgotten? Tungo daw na ka Justin Bieber. Muna ang ginaingon sa mga tao. How does it feel to be forgotten? And some of the lyrics include, you're so embarrassing. At sa context pa. Unsa man? Unsa may connection ni Justin Bieber kang Selena? Ay kay ex na sila. Mag-ex. On and off, 10 years. 10 years sila nga magka-relationship. Teenager love. First love never dies. Tinuod ka. Sumala pa sa mga tao, first love daw ni Justin Bieber, si Selena Gomez. Okay. So makasabot na ta. Sige. So karon ex na sila. Karon nga nagbulag na si Justin Bieber o si Selena Gomez. 2 months after, nanay bag-o si Justin Bieber nga si Hailey. Tas gipakaslan pa jud after 6 months or within 6 months. It's very quick. It's very quick. So mo na ni, diri na ta magsugod. Ang context kay recently naay music video si Selena ingon nimo. Nag-release sila og music. Not music video basta ka music. Isa sa mga songs kay kining kuan. How does it feel to be forgotten? Ang lyrics include, you're so embarrassing. Go cry when no one's watching. I can't imagine it. How does it feel to be forgotten? Tapos, another pa. And you walked in, big ass grin, talking like we're friends. Honey, what were you thinking? He loves me. I love him. Look at you now. Mura siya diss track. Sumala pa sa mga tao, diss track kuno ni para kang Justin. Pero let's assume na dili na para ka Justin. Kanta ra gyud siya plain and simple. Just a song that was made by Benny for hits. Ano lang good, no particular inspiration. Maybe no particular inspiration ana. Maraging ana. Unya
Usa day ang naitabo ka Justin nga nung nag-trending siya. Mo raman po na akong pangutan na. Kaysa pag-release, sa pag-announce ani nga album, nag-livestream siya. Shortly after the announcement of the new album. Nag-livestream siya niya. Dito mura siya brother. Oo. Tapos nakakita man ko news. Nga nag-post ko no si Justin kay recently pod na si Selena na engaged. Engaged with Benny Blanco. Engaged na siya sa iyang fiancé na si Benny Blanco. Fiancé gani ka engaged no. Bugo po. Duhi ka mo ba? Bugo kay mo. Ug ako. Unya, kanang syempre pag engaged ka, maski ako siguro. Kung na Facebook ato nga time, nga na-engage ko, basig akong i-flaunt sa social media. Engage ko. Ano ba? Kaya nga na ba, in this day and age, you can't help but post. Kaya nga, small wins. Small wins. Small Why wins, not? big wins. Why not? Ako man ang wall. Ako man ang email o password. Akong imo ba ding email o password akong gigamit? Mao gani no. Mo na Alangan naman i-post na ko ang imuhang win. Lain po kung na-win ka sa imong live, ako ni-post. Murag, joiners ka, girl. Gani. Basta, go, si Selena, normal na to nga, i-flaunt niya sa social media nga, engaged na siya. Nag-post si Justin. Nag-post siya. O, kailan magitang tanan ka, Gollum na, wapod. Grabe Gollum sa Lord of the Rings. Lord of the Rings, kanang si Precious, my Precious. My Precious. Wala gani kung nagtanog Lord of the Rings, but I know that person. Maski wala mo nakakita Lord of the Rings, you would know Gollum. He's a meme. He's a meme. He's a gif. My Precious. Di syempre, kabalo naman tanga si Gollum, ang iyang obsession ang ring. Ang ring sa Lord of the Rings. Nag-post si Justin yan, caption ang video kay si Gollum na obsessed atong ring ni ingog, my precious. Tapos ang caption niya, girls on social media when engaged. So mura siya og kanang. Dili man kakaingon nga lain iyang pasabot. Ako iyang pasabot. Kinsa ba? Akong friend nga bag-o na engaged, siya ang pasabot. Di man sad pwede makaingon nga ako iyang pasabot. Gani, di man sad ta makaingon nga si Inday Sara iyang pasabot ug sila Lisa Marcos iyang pasabot. Gani. Dili man ta makaingon kung kinsa pasabot niya kundi si Selena ra gyud na. Ayaw na tayo mo Justin ay ko mo magbugo. Dili ko nimo ma-fool. You can't fool me, boy. You can't fool me. Gani no. Gani. Ang imong pasabot si Selena, ayaw kog atika. Mauna. Ang naitabo. Gi-unfollow siya. Gi-unfollow siya? Gi-unfollow siya sa iyang asawa. Ay, glitch daw to, glitch. Glitch daw to. You can't fool me, girl. Both of y'all. Nag-deactivate si Justin after sa series of katong mga livestream niya. Nag-deactivate siya. For some reason. Mura pag si Selena ba, deactivate. Nga na. Mga kispi mo na sila. Mga kispi na sila. Unya, kuyawa po na ng mga tao makabantay kung kinsa ang nag-follow, nag-unfollow. Kring, kabalo nakakring. Obsessive kay ng fans club nila. Ang ilahang community diya sa Jelina. Ilang community is kanang kuan na sila mga ambras na sila. Pag-activate og balik ni Justin Bieber, natingala siya nga ang mga tao nga naka-unfollow na ang iyang asawa nga si Hailey og ang usa ka girl na si Kendall Jenner. Ngano man na-appeal sa equation si Kendall Jenner. Kay, shortly before all this, nag-dinner kuno daw na si Hailey o si Kendall. Sa usa ka restaurant. Sila lang duha. Paghawa nila, nisulod si Justin Bieber. Siya ra isa nagkaon. Naay mga evidences ni? Naay mga photos? It's just a claim. Speculation lang ni. Speculation. It's just a claim. Ayaw magtuo sa kwastorya rin. Onya mo to. So, after sa dinner ni Kendall ug ni Hailey, after sa pag-deactivate ni Justin Bieber, unya pag-reactivate, naka-unfollow na ang duha. Ayaw kog atika ng mga ngana. Guys, ayaw kog atika ng ano. Pag nagugod gina-unfriend, onya, mapansin nila ba, i-PM ko nila, huy, unfriend lagi ko nimo. Ginahimo ko ng excuse. Nag-deactivate, manggug ko. Ay, di. Nag-deactivate manggug ko niya. Pag deactivate na ko mo, murag nagka-glitch siguro, na-unfriend ka. Pero gi-unfriend yun, tika.
Oo na siya. Hay, na-reveal na. Ayaw kong atika, Justin. Kabalo ko sa yung style. Papunta ka palang, bumalik na ako, gago. Ginamit ko na yan. Ano ba? Nagtatagalog na ako ngayon para maintindihan. Tagalog si Justin. O ganino. Oo niya. Mo ganino. Ingon sila nga, glitch lang. Ayaw ko atika, Justin. Gi-unfollow gyud ka sa imong asawa sa Instagram, si Hailey. Naka-follow na ubalik ron. Kay alangan ma-pressure gikasaban to sa ilang PR. What the hell are you doing? Why are you making a mess right now? Ana ba? Gikasaban to sa ilang mga managers. Ayaw mo paghimo og scandal or anything like that. Follow Justin right away, Hailey. Follow din si Hailey. Di ay ba? Speculation na po na, guys. Pero kabalo ko, Hailey, ay kog binuang, ay kog atika, buang ka, mas tiguan pa ko nimo, kabalo ko tanan. Gi-unfollow gid nimo si Justin kay mura kag nanilos na pud. Nanilos kay nanilos na pud kay. Ang behavior ni Justin mura gina-show niya ba nga di gihapon siya ka move on. Affected siya sa engagement o sa album release. Affected kaayo si Justin. Muna pag create nga series of posts and that Gollum post na engage ani daw mga babae sa social media pag engaged, you are affected. You are one of our elite affectees. Na-affected ka kang kuan. Hailey, na-affected ka. Napaisa. Wala pa. Kada mag-release og album si Selena, shortly after, mag-release po og album si Justin. Kabalo ba ka, ana? Karon di ba nag-release og album si Selena o si Benny Blanco? Kanang sa live stream niya, nag-tease siya og new music. Inspired na po siya mag-imo music. Ay nako. Guys, ayaw mong sulod ani nga rabbit hole. Makakuan siya. Masking dili kayo ko fan ni Selena. I admire her. I like her music. Pero not in a way nga kanang wow, dili gyud. Dili to the point of mag-listen sa whole album. Oo. Pero naatoy time nga naganahan jud kong Justin katong purpose niya na album. Ganahan ko ato nga album. Nag-collab sila ni Benny Blanco anang purpose? Ilahara din ng circle. Tuyok na din ng mga laway diha. Si Benny Blanco nag-produce a couple of songs or a few songs diha sa album ka purpose? Mao ba? Nagtutok na din ng mga laway diha. Ang kanta ni Justin Bieber nga Love Yourself, which apparently is a diss track to Selena Gomez. Selena Gomez, Produced by Benny Blanco. Cause if you like the way you look that much. Diba? Baby, you should go and... Diba? Guys, ayaw mong sulod. Ayaw ninyo i-attempt na kanang, ang inyong mong phone, ang algorithm, magdepende sa kung sa inyong ginatanaw. So, kung magsugod mong tanawa ng Justin Selena rabbit hole, ang inyong newsfeed, matay. Grabe gyud, manggawas na kada ana ninyo, mauna gyud na siya. Tinuod ka. Pero ayaw kog atika, Hailey, nanilos gyud ka mo nang ni-unfollow ka sa emong bana. Napaisa. Saman. Di ba naamang yun na mga TikTok nga kanang naay mga Selena haters? Oo, na. Apparently, nadakpan nga nag-like si Hailey Bieber ana nga TikTok. Kay nangitag kampi, nangitag comfort. Nangitag ka ng apparently nangitaog ka ng pinakuhit lang nga comfort na we got you. We can we got this. We will fight for you. Okay, like unsa ang source na ko aning tanan? TikTok ra pod. Di ba? Whatever is on TikTok is all true. Whatever we say is all true. Tinuod ni. Credible source ni dere. Credible source jud siya. Siya jud ang pinakagrabe nga source dere. Ay, listener daw si Benny Blanco sa Dili Ni Advice podcast. Nganong ay kay Benny Blank. Ay, hello mga ka-blank. Part di ay ni si Benny Blank. Pati si Rico Blanco, fan na sa Dili Ni Advice kay Rico Blank. Tapos si Benny Blanco po di ay kay fan po kay Benny Blank. Okay. Kauna na ko, pag makasal na si Selena Gomez kay Benny, Selena Blank. Ay, no.
Wala ko, amazing. Wala, oy. No, na-amaze ko. Cute siya nga information. O niya, pagkahuman, sa dili cute nga information. Unsa man? Kanye West, gibiyaan na gyud sa wakas sa ihang asawa. Mura lagi tag ka ng, Kring, mura lagi tag ka ng mga kuan diri no, mga laog ba. Lako, laila po na. Mura tag mga manghula diri ba sa Dili Ni Advice. Last week, I asked you, not last week, 2 weeks ago. Oh. I asked you, bulag na ba si Bianca og si Kanye? Mao gani no. Hala. Unya karon, nabulag na gyud. Hala, oy, hala, ay. Whatever I say comes true. Mao na dire makaingon ka na credible source may. O bitaw, kay nga no, wala pa na itabo ang balita. Mahitabo di ay pag ingnon nako. Oo, sige daw. Oh, pati to kay Richard Haydarian. Oh? Pag Ay, no. Pag ingon ako nga false statement ka, niangkon siya pagka next week. Oh, Niangkon siya. Sa Dili Ni Advice, nami episode, if you're not familiar with it, and if you're just a new listener in Spotify, or diri, na bago lang ka sa among podcast, nami episode, nag-discuss na mo na si Richard Haydarian and how he called the Mindanao a sub-Saharan Africa something. Tapos gidiscuss na muna and we said that you are making a false statement because sub-Saharan Africa unsa na katong HDI pa to Human Development Index is very different sa Mindanao. They higher ang Mindanao. Higher ang Mindanao. And then pagka next week nagsorry si Richard. Okay nga no, nagtan-aw siya sa live na mo ato nga time. That we don't know. It's a speculation. Pero ang tinuod jud mo gingon nga mali iyang gingon. The next week he admitted nga mali jud siya and nag-apologize siya sa ako. Oh, Darling, Miss. Sa ako ano siya? Thanks to an academic friend si Darling to iyang pasabot. Correct mo. Correct mo diha. Tinuod na siya. Nga karon pag ingon ako nga, hala, wala pa din nagbulag si Kanye ug si Bianca. Karon nagbulag na gyud. Nagbulag na gyud hala oy. How Madam Auring man di ay ko. Oh, no. Oo. Hala oy. Ngano nakaingon ang mga tao nga nagbulag na sila? Ngano man? Kasi Kanye West mismo nag-release og album nga World War 3, WW3. Bago ni nga album? Oh, bago ni na album. Okay, diss track ni para ka Bianca na pod. Dili siguro diss track. Part of the lyric says, "My baby, she ran away. But first she tried to get me committed. Not going to the hospital because I'm not sick. I just do not get it. She's having a panic attack and she's not liking the way that I tweeted. Until Bianca's back, I stay up all night. I'm not going to sleep. I really don't know where she's at." Ay, kasad no. Nasad ko. Kasad no. Ni ana pa jud ta. Believe ko ana nila mag-asawa kay magkasinabot. Kay pareha sila brother. Gikapoy naman, dili naman brother kay nakakauna si Bianca. Ay nakakauna, di na siya napasmo. Wala na siya napasmo. So ibig sabihin, medyo sane di ni si Bianca compared to Kanye. Oo. No, ma-amaze lang po ka no. Sa ingana ng mga information. Ay, kaluoy ni Kanye West. Wow! Luoy mo na si Kanye. Wala na siya girl. Sa una si Kim, karon si Bianca gibiyaan na pud siya. Karon kinsa naman ang next niya nga girl sa ato mga single na to ng mga listener. Pwede ninyo i-contact si Kanye. Pwede ninyo siya i-shoutout basi makita ninyo yung soulmate din nga si Kanye West. Gani no basig sa Filipina ra di siya matarong. Basin malay nimo. Di ba? I can fix him, anak ka. Nga na ba yata? Ang iyahang album ba kay kanang Nazi symbol buang ni tawhana ni. Naadyo siya pagkagamay guys. Naay gamay. Dili gamay dako. Ay dako di ay dako. Brother siya. Dako ang iham daot sa utok. Ay kaluoy. Amo na to. Unya na pa isa kaluoy. Kisa man? Si usa ka social media personality nga si Esner. Kisa man na siya? Context or sample? Basig na kay sample na song or what? Wala ko yung sample song, wala ko yung sample content, kaya wala ko naka-follow ani niya. Pero nakita, niagi na siya sa akong newsfeed, ang iha mga content kay kanang estudyante, mga high school, mga maestra, POV. When we talk about Esner, people would know about him, like that, he's that famous. Kaya na siya sa PBB. Ay, okay, sige. Bagura na siya na nag-share sa iyahang family struggle sa PBB. Nakaron, gipang balita sa mga tao. Sa man. Kay apil na di ay siya karon, we have learned that he has a narcissistic father. How narcissistic? Comparison. Ana siya. Sa una, mo-contribute daw siya sa ilahang mga palaliton sa balay. Kusang loob. Hantod sa gi-expect
na sa iyahang papa. Yung Unya, ana. which I'm pretty sure he doesn't mind. I'm pretty sure. Nga gi-expect na kay dako siya halin sa kuan. So kada tong pandemic sa mga video dako siya halin. Oo. I'm pretty sure he doesn't mind. Pero ang nakasakit daw kuno, nag-share siya. Na ay isa sa mga moments na wala daw siya ka-reply sa pagpangayo og kwarta kay na busy siguro siya diri sa taga Davao ni. Davao del Sur. Davao del Sur Davao region na siya. O dili ko sure Davao City, pesta Davao del Sur. Na nakabutang sa PBB. Wala daw siya ka-reply sa isa sa mga message sa iyahang papa nga nangayo siguro kwarta. Pero perte niya pagpaningkamot, oy naningkamot na siya. Na ay usa ka moment na nakulong daw iyang papa, ay makulong na daw iyang papa kay daghan daw ko sila utang. Unya mo to, naningkamot siya pag ayo dako kaayo iyang nabayran siguro mga 5-6 digits. Wala ko kabalo ha. Dako jud daw kaayo siyang nabayran. So tanan mga brand deals gipang kabot na niya tanan, iyahan ang gidawat tanan. Para makabayad anang para maapas. para maapas makabayad sa utang sa iyang papa ana. Naningkamot gid daw siya. Pero niya pagpaningkamot unya karon na ay mga moments na wala daw siya ka-reply sa iyahang papa. Unya gi-messagean day ay na siya sa iyahang papa. Nga. Asa to? Giingnan siya nga. Grabe ka magpasarap dyan sa buhay mo dyan. Kaya mo makita yung parents mo na naghihirap. Pero sige lang, gusto kong malaman mo na mabubuhay kami kahit wala ka. Giingnan si Ana. Wala daw nagapangumusta. Wala daw I love you, Ana. Uy, kaluoy pun. Luoy siya. Nga, syempre, ikaw, nananingkamot ka, dawat ka o brand deals, left and right, tapos inganaon radi ay ka. Nagpakasarap daw siya sa buhay mo dyan sa Manila. Mao ba? Naluoy ko. Luoy siya. Luoy siya. Kay, kuan, manggod ka ng, manggong naapod, ang culture po na to, Pinoy, naatay, dili sa ingon ngayong anik mi sa among household, di po sa ingon ngayong anak sila, wa po kun ingon na yung anak mo, pero naadjud tay culture dili sa Pinas, nga, gapa-eskwela tag mga bata, aron, kay ga-expecta nga, kung makatrabaho na sila after maka-eskwela, mubaw sa ato Muga nga na ang mindset na gitudlo sa tuwa ba? I don't know where that came from. Pero maog yun na ang ato ang expectation ba ang gitudlo sa ato ang i-expect from our children when they graduate and get work and have salary and whatnot. Mo na siya. Pero dapat manggod mausab na siya sugod sa ato mga millennials. Sugod sa ato ang mga millennials, diri lang taman. Sugod sa tuang mga sugod sa tuang mga millennials. Magsugod sa atong mga millennials, dapat ta mo teach og culture nga dili na dapat ing ana. Bitaw tama. Kay tama na tong victim sila Carlos Yulo, si Esnir, si Sarah Geronimo, millennial pud ba na? Og si Jake Cyrus, otro po ng millennial man pud siguro na si Jake. Basin, Dapat maundang na sa tuang generation. The next generation has to be free of that pain. So, unsaon? Step 1. Dapat magpa-eskwela ta sa tong anak kay responsibilidad na to. Mo nang step 1. Mo na ato ang responsibilidad. Ngano? Bullet point 1. Wala man sila ni pangayo wala nila gipangayo na i-anak nimo sila. Bitaw, tinuod ka. Wala nila gi-request na napa sila sa sperm. Ako ang pili pagawasan ko himo akong bata, iluwa ko sa imuhang otenables. Iluwa ko sa imong otenables, ipadulong ko sa itlog sa akong mama aron ako'y mabuhi. Wala man na niya gipili nga siya ang imong i-anak. Wala. Wala jud na siya choice. So, it is your sole responsibility as parents, not sole, kaduhaman mo, nga, buhion siya, paskwilahon siya, iyahan ng katungod. Iyahan ng katungod.
Step 2, after sila makagraduate niya, nakatrabaho, let them go. I mean, let them go after they've graduated. Let them go. Let them find out how they will live their life. Let them find their own jobs. Let them handle their finances. Let them invest their own money in their own properties and their own whatever. Let them do it. Tama ka. Kaya in the first place, dili man na nila gipangayong ay anak nimo sila. Kung wala nimo sila gianak, dili unta sila magka-responsibilidad nga buhion ka as parent kung mao gyud na imong gi-expect. Tama ba ko? Tama ka. O tama ko. Tama man jud ko always tanawa next week. Nana po ko'y tama. Tawa, timani jud. Karon, kapila pa ta makakitag mga ingani nga mga ikadagahan pa. Di luoy biya kay to sa una si Sarah Hieronimo ay naluoy jud ko sa iya ay. Liman kag a 33-year-old woman is not allowed to get engaged with someone she loves. Mao ba? A 33-year-old woman. Katong nga time 33 siya. Da? Ay, dili ko sure. Pero 30s jud to. I'm not sure of the kanang unsa nga specific age to ni Sarah, pero 30s jud to nga time niya. Dili siya sugtan magminyo. Kay maundang ang mga kuan kanang mga sustento ba? Ay kay ma-focus naman siya sa iyang sariling family. Pero actually admirable kasi Sarah kay masking nagminyo siya ni promise jud siya nga dili gid daw niya undangon ang sustento. Wala kaluoy po sa cash cow, no? Baw kaluoy. Gimo ninyong kabaw inyong anak. Dili ba na ninyo kabaw anak man na ninyo. Hopefully no unta dili ta kay basig mo ingon ra mo perfect mo dialing perfect ka dia kring ano ing anak man naman mo makalibak sa ubang parents. Ano nga yes perfect. Ay. Pero dili ba ako masabot kay I know I have decided not to do that. I may demand for other things from my kids, such as time. Gani. Or greetings. Gani. On my birthdays. Gani. Or kanang to visit me in Christmas-ish. Or New Year's-ish. Ano ba? Nga na, kay makaluod, makapangluod man punta na. Dili mag-make time sila sa ako. Gani no. I want, kanagong pag Christmas or New Year, it's important for us ni Kringkay kanang nami mga family pictures. Magposing yun mi diri ana, magposing mi diri. Importante na ay family time and family pictures. Oo, magposing mi diri na ami tripod, i-take ang picture pack. Muna importante na siya sa that I may demand from my children. But kung dili sila, pwede na mo istoryahan. Pero kanang mga kwarta-kwarta guys, dili na to na ayaw nag-expect ana. Dapat maundang na sa to Okay? Bitaw, tama. Tama. So, Esnir, bagong miyembro sa Raised by Narcissists. Next. Sa uban pa mga balita. Road rage. Kita ka itong mga nag-viral na mga road rage. I'm sure, dili na ninyo need og context, ani. Katong nag-road rage ba, niya na namatay, kay gibaril. Kailangan pa ninyo context, basig na abitoy uban nga wala kakita ato, no? Oo. Tagaay sila og context. Unsa may nahitabo? Sige, naay nag-viral gyud kaayo nga video kay naay nag-road rage, nag fight sila sa dalan. Nagsumbagay sila. Sumbaganay sila sa dalan. Nanaog na sila sa ilang mga sakyanan para magsumbagay. Naay naka-motor, naay naka-SUV, nang naog sila sa ilang mga sariling mga sakyanan, nag-jug sila, nagbanipakyaw sila sa dalan. Hantod nga wa na nakaagwanta ang naka-SUV, gibaril na gyud niya iyahang ka away. Mo na ang recent news. At first glance, di sa video nga nag-viral, sa imong unang makita, makaingon jud kag yawa tong tawhana to, katong naka-SUV. Katong Nabaril. Para lang sa road rage, para lang sa away sa dalan nga way pulos, gibaril gyud niya ang motorista. Yan namatay gyud. Namatay una na critical pa kuno. And then namatay eventually. Pero nakakita ko naay na yung mga naglabasan na mga naggawas na mga videos to support whatever the first video has to show. Ang istorya di ani
Kay tingala ko ang comments manggod mo ingon nga mirisi. Oh. Ningog mirisi towards the namatay. Di syempre ako na-curious po kung anong ningon sila mirisi namatay na gani. Oo. Namatay na gani, gingnan pag yun nilag mirisi ang namatay. Sa ato pa na jud ay backstory ni. Oo. Kay ang nagsugod ni tanan sa nakita mo ko ang video kung asa sila sugat yun kring. Naay video sa pagsugat. Kay thankfully naay camera ang helmet sa motorista. I don't know why he's dumb enough to show it. Gi-upload sa social media. Rides sila ba? Rides. Naga-rides sila. Karon ang SUV nga itong nga SUV ning insert sa dalan. Ning insert. Oo. Pinapaspas. Murag nagdali. Oo. Murag naka-hazard pod. I can't really see for sure. Kay medyo kanang sana action kayo ang film ba? Ay, film. Kanang motion kayo ba? Dahan kay motion man na medyo ang video good kay dili kay nimo makuan. And it doesn't help na kanang re-uploaded na pud jud ang mga video, so medyo blurred na. Pero murag nag-hazard ang SUV. Murag paspas kay siya dagan. Gina-overtaken sa SUV ang maski unsa whatever's in its way, gina-overtaken. So ibig sabihin ang SUV from the start gadali jud. Gadali jud siya. Karon ang mga motor na-overtaken. At first murag niya nang motor overtaken lagi ko ani. Ana. Niya gitry niya og apas. Sa motor. Sa motor. Pero makalapos na pud ang SUV. So, deep inside, nagbuhat siyang narrative. Sa iyang brain, ang nakamotor niya kung pasaputa, gibuhatan niya og narrative yung brain nga ginalumba siya. Nga ginaungusan siya. Tagalog man ang word na ungusan. What is ungusan? Kanang dili gyud magpalupig. Di magpalupig. Ginagit-git daw siya. Actually, he thought of it and then he thought out loud na. Kaya gistorya ni niya sa video. Ano siya, ginigit-git ako nito. Niya na siya sa video, madungog ni mo iyang voice. Tapos, ang SUV manggod, muna nakaingon siya ginigit-git kay. Katong SUV, di ba, mo action na pag-overtake sa iyaha. Pero nigit-git yun siya, it's true. Pero di ay, naamanggoy morag bao-bao diri, gilikayan. Gilikayan. Gilikayan yung bao-bao. That's why morag nagit-git tong motor. Oo. After that, didto na nagsugod ang road rage. Giatangan din nila ang SUV. Gi-overtake nila maayo, giatngan nila, gikulating. Gipanaog nila ang SUV? Driver? Giatngan daw nila. Gikulating nila. Na-adjoy video kring. Naku nakita ang video nga. Wala gyud kaayo gasukol ang nakaputi. Kay medyo bugbog sarado na siya ba? Ang nakaputi meaning, ang SUV driver. Yes, sorry. Ang nakaputi itong SUV. Ginakulata siya, halos dili na siya kasukol sa kasakit na yata sa iyang lawas. Kay murag 2 or 3 ka tawo ang nagtabang. Kaluoy ba? Nasa video na. It's true, evidently. Nakita na to nga ginatabangan siya kulata sa tanang mga nakamotor. Katong naka-SUV, medyo gasukol siya pero dili na kaayo niya kaya kay syempre dagan nagtabang sa iya ana ba? Oo. Hantod sa niabot gid sa point nga siguro wa na gid siya kabalo siyang buhaton, gikuha na lang niya iyang baril tas nagkuan siya, nagbangbang na siya didto. Gibaril na niya og naigo pagid daw kuno iyang asawa. Sa braso. Murag natamaan ba? Okay. Natapsingan lang. Binakog na apil pog ka critical. I don't know for sure kung saan itabo sa asawa, pero mo na ingon nila nga medyo daplis ra daw to. Pero ang iyang tumong ibaril kay ang katong gakulata sa iyaha. Actually, kung nakitaan po ninyo ang video, masking ginabaril na siya, ano gyapon siya sa nakamotor. Ginakuan gyapon siya ba? Musukol gihapon masking ginabaril na. Musukol gihapon kring or ginailog yata sa iya ang baril na. Basin. Muna unsa day, what's the point of discussing this? What is it? My point is don't bring guns. Uy, wala mi katawa sa kuan. Pero nakatawa ko sa kung giingon. Don't bring guns. Why are you even carrying a gun? Malamay mo ingon na may rapod may nuswan ng mga kamote. Sure, yes, that's your opinion, but me,
wala ko naluoy sa namatay actually jud. For me, wala ko naluoy sa kamote rider. Naluoy ko sa iyang anak ug asawa nga mawad-an nagpapa kay makulong. Maupod. Oh. Unsaon na lang imong anak, nabaya kay gamayng anak. Napakay gamayng bata, sigig pa jud siya. Daddy. Sige Ala, na kalain ana. na, Dito uy, sa ay. SUV, nasa video. Dili ko Madungog ana mo. mga ingunana ba. Wala ko naluoy sa namatay. Yes, I share your opinion nga Merisi. Actually, oo. Kay nakita man gud nako, luoy jud tong naka-SUV. Pero, kung wala ka nagdalag baril, sige nakulata ka. Pero, sige nakulata ka, sige, mabubog sarado ka, hospital ka, but you are alive. The other motorista is alive. Di ka makulong, maayo ka sa imong hospitalization, and then your child will grow up with you. Muna akong point. But sure, mirisi ang kamote rider nga nagakulata sa iya. Sure. Pero it could have been avoided kung wala kay dala baril. Nisulod na lang takag sakyanan o nag-move on na ka, nilakaw na ka. Libuga pud ana noon sa imong buhaton. Pero no, actually, ato na lang pud dapat no ning hawa na lang unta no. Di napo ko'y laing opinion ani eh. I think mao jud to yung destiny. Patyon jud to niya ang rider nga no. Destiny? Yes, I think because what will happen? What will happen kung wala siya baril? Oh. Kung wala siya baril, morning may tabo. Feeling ko lang morning may tabo. Pag sulod niya sakyanan, move on siya, di ba? Oh. Mularga siya. At nga napud siya. Kring. Mamatay gyud gihapon either way. Kinsa ang mamatay sila, I don't know. Pero naadyoy mamatay. Dili man to siya undangan. Kutay walay baril ba? Kutay walay baril. Ang other scenario is mosulod siya sakyanan, mularga na siya, move on. Pero there was already evidence nga giatngan siya the first time. Why is it impossible to happen the second time? Naat nga na po siya ikaduha. What will happen by then? Naadyo na yung mamatay. Kung wala man namatay sa first, naadyo na yung mamatay dito. Sa other scenario nako. So dili gito, unavoidable jud tong death ato kato nga time. Grabe na gito ka road rage. As in super duper road rage na jud sa. Ang naguna-una og road rage kay katong mga kamote riders. Yes! Kay katong ginigit-gitan. So, wala may nabangga. Walay nabangga good. Wala man lay nakuhit. murag nakuan lang ang iyang ego. Tungod lang sa iyang Di, ego na naghimo dili siya- siya gusto na git-gitan, ana. Naghimo siya narrative sa iyang brain na kanang giaway ko ani. Giaway siya. Oo. Mo na ang nakalisod diha, guys. Kuan siya, dili man siya pwede dapat, kamote gidi ay no, kay dili siya pwede maging driver kung ingon ana naa siya mga buhat-buhat nga Scenario. scenario sa iyang utok, oh. Gani. Ang problema, Pasagdan lang dahil ni mo, no? dapat gyud ang sala man gyud ani ang kamote rider. Wala ko niingon nga bad kayo tong naka-SUV, guys. 'Di ba kay sa unang panahon mo man gyud na ang punishment ni God sa kuan katong 'di ba ang ingon nako Old Testament God is like the Punisher. Mao gani, no, I've natingala mentioned gani that ako. I've mentioned that in one of our very old episodes nga si God sa una, God the Punisher kay ang iyang way to punish you is death. Natingala gani ko, init dahil kayo nagulo si God niya. Ito. Oh, death. So, kung na may mamatay galing, di, punishment na yun na niya, no? Para sa kuha lang niya, it's my opinion, not hers. Kung mamatay galing ang kamote rider, I share your opinion, may resig yun to niya. Okay? But, I wish, Jod, nga wala na lay baril. Kay, he will go to jail, for sure. Unsaon man. Tapos yung anak, unsaon man, yung asawa, ma-single mom. Practically a single mom. Kaya nga no, makatabang ba day yung bana from jail? How will he help? How will he help raise the child? How will he help financially? How will he help as a husband? As a father? Dili na gina niya mabuhat. Kaya na siya sa kulungan. So unta, wala na lay baril. Nihawa na lang siya og nag-move on. Or niya to siya og police station. Uy, speaking of baril ba? Oo. Usa ka lalaki gibaril patay. Ay, mali. Usa ka lolo Oo. gibaril patay ang usa ka lalaki sa sulod sa iyang balay kay abi niyag magnanakaw uyab ra day sa iyang apo. O, di ba? Ma-avoid raw ta na. Dili man kailangan barilon.
Na mali siya, abi niya magnanakaw, uyab di ay sa ako. Pwede naman ka mangutan na, kinsa man ka? Ana lang sa good. Freeze! Oh, wag kang kikilos, Kring. Wag Tagalog. kang kikilos! Oh, wag kang kikilos. Sino ka? Boyfriend po ako ng apo niyo, lo. Okay. Oh, pumasok ka na. Oh, mura ko. The end. Humana, ko dili, pwede po diya. Ganun ba? Umalis ka. Pangit mo. Uli. Hindi ka pwede dito. Bata-bata pa ng apo ko. Wag ka dito. Oh, yun na. Oh. Humana, the end. Ganun kailangan matay dayon. Di ay ba? Oh. Dili lang na to i-condone ng mga patay-patay jud dayon, guys. Napamantay other solution. Pwede dili diretso bush. Dili guys. Natay laing ways. Natay laing mga solution sa mga problems. Pwede po gani kaganang kuan kanang mga golf club or kanang mga baseball bat. Oo, sakit pod kaayo na. Oh, pwede man nimo anaon lang sa bukton. Ano sa bukton? Pwede gani warning shot. Ay, opod. Kung blanks. Kung nakay baril. Kaya para dili mamatay, dapat blanks na lang ang issue. Oo. Kung nakay baril, pwede mga taglag warning shot. Nakutay, unavoidable na jud na adyo ko'y baril. Diba? Tapos gusto jud nako nga mubuto ni. So, pwede nako i-warning shot or barilon siya sa tiil. Diba? Ay. Wala tayo mahimo, guys. Na human naman, igo lagi ta magkanang hatag og opinion. Nako ingon. Wala. Unsa man? Nako ingon. Unsa man? Hayo ko akong laptop ba? Sige, unsa man? Nako ingon. Unsa man? Road rage is dapat mag-meditate ang tanang mga driver. Kay delikado kay road rage eh. Oo. Uy, nakakita ko sa Facebook ba? Oh. Kanang naa siya kanang advice para sa mga naga-drive. Pagpalit daw mo og bell. Bell? Oo, bell. Kay pag ma-feel daw ninyo na mag-road rage na mo, katudong bell ang inyong pisliton. Effective daw to sa iya ha. Instead na ang busina. Instead na kaya ang busina man gud guys, pag i-prolong, maka-road rage na siya. Maka-road rage. As in, bisag pedestrian rage. Beep! O di makasuko man gina. Palit do kag bell, ibutang nimo sa imong dashboard. Tapos pag masuko do ka, do nimong bell, ikaw ra may makadungog sa sulod. Ting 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 ting. Magyaw-yaw do ka dito sa sulod nga mag-bell. Yawa ka! Gago! Pero at least ikaw ra din nakakita. O ikaw rin nakadungog sa imong road rage. Instead na magbusina ka. Di kanang, di ba, dapat ambot lang pod kung pwede ba, dapat ang default na tingog sa imuhang busina kay pip pip. Ice cream. Pip pip. dapat dili siya pip. Dapat bisan pag iprolong ni mong pindot, ang tingog ana niya kay pip pip lang gihapon. Oo. Pwede pod ka nang mag-road rage ka no. Beep! Pero ang tingog sa sulod sa sakyanan is beep para ma-feel nimo nga. Para ma-feel nimo nga nakabalos gyud ka. Beep! Pero sa gawas kay dito, information, may I help you? Ingana di. Hala, gwapo na siya nga feature. Kay siguro cathartic siguro nang ipindot nimo ang busina niya. Beep! Ay. Kabalo ko, gwapo na siya. Oy, i-license na ko na nga idea. That's an intellectual property. FYI, automobile companies. You have to ask for my permission. You have to buy the license to use that technology. Nga idea na ko nga sa sulod sa car for road rage, to help decrease the instances of road rage. Sa sulod sa car, pag magbusina ang driver niya, ka-road rage yun siya, dapat ang tingog sa sulod sa sakyanan kay beep! Jod. Dapat kanang grabe, Jod. Pero sa gawas kay, beep! Sa gawas ang tingog kay, information, may I help you? Ingana. Gwapo na siya. Or, katong gwapo to yung gisa, just beep, beep. Beep, beep. O kung dili kay, ay, I'm a little butterfly. Uy, ana. Diba? Pwede man. Pwede. Or pwede po ka ng beep! Sa sulod, grabe na kayo. Binasagwas kay dung, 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 dung. Calling the attention of Cashier 14. Cashier 14. Please proceed to, ingana na siya. Ingana na siya. Diba? Or ka ng mga elevator sounds. Ting, ting, ting,
Ting ding ting ding jazz da yun. Bitaw. Oh. Di ba? Intellectual property of Darling. Oo, FYI sa mga automobile companies, you have to ask for the license to use my technology, my idea. Go po tong idea na ko. Wala ba signadyo mo contact sa ko next week. Mo contact sa ko ang mamili ko. Dongfeng. I want para mahatagan ko ba? BYD. Ako pod. Oh, sige. I want to love you. BYD. Okay. Oy, magkuha na ta? Next, Sugilanon na ta? Bisda Academy. Sige, Bisda Academy pa na. Go. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is mupalit versus paliton. What's the difference? Oh, na ako'y nakita na post sa Bisaya sa Reddit ba? Aha. Naglibog yun siya as a Bisaya learner. Aha. Unsa kuno ang difference sa mupalit versus paliton? Ay, onya. Pareha man sila nga future tense. Bitaw, no? Unsa di ang difference? Unsa di difference? Ang difference ana man good is the subject of the statement. Diri na ta magkasunggo na kita diri, guys. Ang emphasis sa statement. Ang ato ang language is very is quite unique. Kay mulahi ang verb depende sa subject. Unsa ba gyud difference sa mopalit ug paliton? Yan i-explain sabi. So ang mopalit man good. Kung ang emphasis ana is ang subject ana is ang doer. Siya ang mopalit. Siya ang mopalit. Ang nag-ingon sa mopalit kay siya ang mopalit. Bisan pag dili ang nag-ingon, bisan pag first person, third person, whatever person, basta ang emphasis is ang doer sa action, which is mopalit. Mopalit siya og buwak. Mopalit ko og buwak. Mopalit si Darling og buwak. Sapatos di ay ni akong example rin, sapatos. So ang subject dira kay si Darling. O mupalit ko, ako. O mupalit siya ang kuan, ang sige. subject. Okay. Unya. Ang paliton is kung ang emphasis or ang subject sa statement is ang object. Okay. Ang receiver siguro, I guess, sa act. Which in this case is sapatos. Paliton nako ang sapatos. Paliton ni Darling ang sapatos. Paliton niya ang sapatos. So ang subject sa statement kay dili ang doer in this case, kundi ang object. Guys, nakita na ninyo ang iyang mental illness diri. Paliton ang sapatos. Parihara na sa maminaw o paminaw. Gani no? Gani no? Maminaw o paminawon di ay. So maminaw, ang subject ana kay ang doer. Maminaw ko, maminaw si Darling, maminaw mo mga listeners. Paminawon, ang subject ana is ang kung unsa to ang inyong paminawon, unsa ang receiver sa act. Paminawon ang podcast. That's good. Paminawon ang istorya. That's good. Dili man ka pwede nga moingon nga ay pwede no. Pwede tao pero dili man siya ang doer mo. Ingon pa unta kog paminawon si Darling. Paminawon si Darling. Pero siya man gud ang receiver. Si Darling ang imuhang paminawon. Maminaw si Darling, siya ang maminaw. Pero paminawon si Darling, siya ang receiver sa act. Moni, kita na mo ng meme, guys, nga kana ang babae kay ni ano siya he must be thinking about another woman right now. Yeah, ang lalaki ang yang nasa utok kay unsa kay difference sa kanang mupalit og paliton. That's
the mental illness showing right here is the overthinking illness. The overthinking. Dili na overthinking. Uy, I'm just correct. Gani no. As a matter of fact, Gani no. that is correct. Ningon na ba ako nga, how yun is Kringkay? So nakita ninyo dito sa subreddit na R Bisaya. Katong nitubag dito, ako to. Wow. Wow. Ako to. So ma-reveal na akong Reddit username, I don't care. Oh. Okay, whatever. Masikat na ka. Masikat na ko. Oo. Anyway, maura to siya, guys. Sige. Wala pa tayo nagbuhat na vote in the poll. Unsa man akong pangutana? Akong vote in the poll kay Uyon ka ba nga magunit og baril ang civilians? ikaw. Excuse me. Nanakay bang tana? Og ang pangutana. Uyon ba ka? Magbit-bit o ba? Pareha lang. Support their answer. Ana. Vote! Vote in the poll! Uyon ba ka nga magbit-bit og baril ang mga sibilyan? Og ang pangutana. Unsay advice nimo sa mga road ragers? Pareha atong duha ka driver ba nga nag-away sa kuan sa may San Pedro ay sa may Claveria. Ay, katong nasumbagan ay. Katong nagsumbagan. Tapos gidrag pa dyan niya ang body. Gidrag ang body. May gani wala siya namatay. Walay patay ato ha kay nagsumbagay raman sila. Oh, pero nadrag yapon niyang body. Oh, Sa may island. na-drag me to San Pedro. Oh. Pag-comment ka mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Magsugilanon nami guys. So, we are now on our second episode of the week. Okay, second. 2RD. Second. Seconds. This is Sugilanon. Ordinary people, extraordinary stories. Na-eliminate na ako ang dilemma last time kung extraordinary stories by, extraordinary stories about, or extraordinary stories of ordinary people. So, moto ako lang gitanggal. It has been solved. Gani. So, unsa Alright. may Sugilanon na to karong adlaw? Kasi ikong basa. Asa ba na to nagikuha Sa Reddit. Sa Reddit. Yeah. Sa R Cebu. Aha. Gipost 2 months ago. Ni Orange One. Agent Orange, get up. Agent Arang. Agent Arang ba yan na sa CD? Sa mga CD, sa mga, CD nga sa mga pirated. kilid-kilid. Oo. Agent Arang. Ang mo reach out, ang title kay ang mo reach out nako is either naay uyab or samot na anay mga asawa. Uy! For context, single ko and decent woman. Alo, oy. Dili ko makaingon 101% conservative ko, but I grew up having conservative values because of my parents. Aha. Na-notice na ko ba? If naay mo diskarte na ko, it is either kaila sa akong kaila. And then naa di ay uyab or minyo na di ay. Alo, oy. These men are in their 30s. Unquote sa una sa tanan, ganahan ko sa mga punctuation. Thank you so much. Thank you. Mabalik ko. Oo. Few years ago, na ay nagdiskarte na ako and I brushed it off because sa iyang social media, naadi ay siya uyab. Diyos ko. Oh, no. So wala na ko nag-reply, matik na in my end. Following months, Aha. na ako'y workmate and di mi magtagad. Pero one time, nag-initiate siya conversation behind work. Wow. And since wa ko background niya, wa sad ko kibaw minyo na di ay siya and naay usa ka anak 4 years old. Wow. I found out through his social media as well. Agoy.
Since then, I decided to cut him off bisag conversation bahin work. I'll tell him to speak sa management, not to me. Wow. Kay ka-flirtish kadating niya minyo na, so wag ako please. Gani. Recently, need ko mechanic for my car. Ah. My friend recommended her close friend na lalaki kay nagkat-on daw mechanic sa abroad. This guy is in his 30s but reached out to me and checked my car personally. He was okay and initiated conversation highlighting if I am single and whatnot. So I said, yes I am. Agoy. Walay malis siya, kay nangutana man siya. Normal ra jud na nako. Then after that incident, katong na okay na ang sakyanan ako, nisige siya chat and asking how my day went. So ako as an investigator, kay bawo na mo anak girls, haha, nakita na po na ko na minyo po ni ang lalaki, like what the heck? Wow. Expressive. Because of these things, I decided to reflect, unsay na anak ko, nganong duolon ko mga off-limits na? I asked my friend and she said, may appeal daw ko and my energy is strong. WTF, unsa na oy? LOL? Unsay take ninyo ani? Hi. Kaluoy pod. Unsa may luoy ana niya? Kay gusto man siya og connection but she can't connect. There is a missing information here. What is her age? Wala siya giingon. Wala siya giingon na age niya. She said that the men approaching her are in their 30s. So I wonder what her age is. Kay na ako'y opinion if I have her correct age. Like if we assume that she is also in her 30s, we should be aware that in the Philippines, medyo sayo jud tagaminyo diri. Sayo tagaminyo diri. It's not very common for people to get married later na sa life, like 30s. Usually it's in our 20s. Nga na ang mga dramahan na to diri sa Philippines, kultura. Dili ni official fact akong ginaingon ha. It's just a fact in her opinion. Yeah, it's my opinion. Ang nga ano siya nga drama. Karon, kung naay mo approach nimo in their 30s, you would have to always assume that they are taken. Because that's my observation. That's a fact. Wala akong ginaingon. Mo bitong ginaingon ako nga. Pag ang babae single, tapos 30s na, lisod kayo makakita og single na guy. Lisod. Namang guguy, friend Kring. Nakoy friend na, pareha na tong edad ba? Mga millennial na pod. Maglisod yun siya, pangita og person na maka forever niya kay it's usually minyo na daan or nanay mga ex-wife, meaning wala pa na divorce diri, kay wala man tay divorce diri pero bulag na, separated na. O mga ingana or nanay mga baby daddy na sila. Kana lisod kaayo makakita og single guy in their 30s. So whoever's approaching you in their 30s, you would have to always assume that's taken. That person is taken. It's a fact in my opinion. Bright siya. Bright ko eh. Kay tungod, naanak ka sa anang idara. Pag-expect na lang. Oo. Muna akong pasabot. Muna. Oh, you summed it up. Mao na to. Kay kuan man, unless, atay, nga ni, 18 ka. 18 po ng mga nag-approach sa imo ha. Dili jud ka mag-expect nga single or married siya or what. Kay parehaman mo batanon. So, siguro na uyab, pero pwede pa na, di ba? Kay magbulag man ginang mga mag-uyab. Pero, kung nana ka sa 30s, ikaw girl, kung nana ka sa 30s, you would have to believe that the people approaching you that are also in their 30s, kay, mga taken na po na. Unless that person is 20s, then that person is probably looking for a sugar mama. Oy! Sugar mama at 30? Masugot ka na, girl? Why not? Sugot ka na, girl. Why not?
Dili ko musugutan na, oy. Di ba? Pero ang yaman ko, the point of her post here, she's wondering why that happens. It's because of the nakadira nga edad. Oh, na nakadira nga edad. Don't wonder. It's not about your appeal. Oh, it's not you, it's the age. Oh, it's not you. It's actually the culture around us. Like, it's the whole thing. It's not you. It's not your appeal. Like, I'm dismissing your appeal right now. Kaluoy po to, eh. Di ba? Di ba na-appeal si girl? Oy, duulo nun, good. Ay, syempre po. Grabe naman Grabe. po. Grabe po si Darling. Oy, 1 star. Grabe. Grabe, 1 star si Darling. Pero ang akong pasabot ba, it's not just your appeal. It's not just your energy is strong. WTF, that's what you said. Pero, kuan dyan na siya, tungod na sa inyong idara. O sana, it comes with the territory? Tama ba na? Oo, pwede. It Mao comes na with the space Oh. that you're in. Mao na You're gina. in the space, you're in that season where everybody's married. That's it. So, nakakutay season 1, season 2, season 5, ending na siya. Grabe mo na ending. Uy, dili. Siguro. Naaman na siya sa season 3. Pero, girl, makakita kag single. Trust me, there are some people who are still single in their 30s. Trust me. Nakoy mga kaila. Daghan ko kaila single. Basta gusto mo magpareto. Oh. Adto lang mo sa Contact form. Sa diliniadvice.com. go to diliniadvice.com. It's a real website, guys. We're not kidding. You can go there and donate. Di magbutang taog about us sa website. Pwede man. About wala. us, darling. Kringkay niya. Natay mga picture dito niya na ay mga about me. Pwede. Why not? May mga biography. Wala na. Pwede. If you have time to do that, why not? You know? Pero, mo lagi to, it's not just about your sex appeal, it's not just about your energy is strong or something. It comes with the territory mo na yung giingon. You are in that age where everybody is married. Pero naay single, trust me, naa. Na-timingan lang yun ka, girl. Nya ka naman kung pangutanon ka single ka, ni mutubag pod ka, you are sending a signal that you entertain. Am I right? Ay, oo. Ga-entertain man po siya. Pwede man dyan. Dili lang yun siya gusto og Minyo. Naunsa di ay. Oo. Ga-entertain siya. Nangita po siya. Oo. Pero ang kuan manggod, nakalisod ana para sa kuha naluoy ko sa iya kay lisod gyud siya pangitaon karon. Like for example, kuntay makita nimo akong bana somewhere diha sa convenience or nagpaayog sa kyanan or nag-adto kuan. Nya maganahan ka sa iya, he's a hot man. Wala ka no. Kuntay si Junip imong bana nakitaan nga nurse sa ospital nya, nay pasyente siya. He's a hot man. Wala. If you're interested in that man, kung 30s na ka, you'd probably like basig. Muna akong gina-advise sa akong friend isa. Si Janice. Hala na expose. Nya. Di kay single pa manggod siya na babae. Basta moingon siya na sa una dili ni karon kay she's happily in a relationship now. Good for her. Nya pagkahuman. Dili katong time nga single pa siya and then on and off with a man. Sige jud ko ingon saya kung kinsa man galing ng imuhang kay 30s naman gud ta. Ano ko na kung kinsa man galing ang imong makauyab or manguyab sa imo paki-check sa kung minyo na. Kay 30s naman gud ta. That's what I advised her to do. Grabe. Bright si Darling kay wala gud na ako ni nagets unang pagkuan ako ani nga story. Hala bitaw no. Pag ingon ni Darling nga tungod kay nata sa 30s, tama gid ay. Oo, tama jud ko. Bitaw no. It Tama makes jud. total sense. Oo. Nakakadiya sa panahon nga halos tanan minyo na. Lisod kayo makakita og single pa. Kay ang mga edad sa magminyo diri sa Pilipinas kay around 30s. No, siya minyo 20s.
20s na gaminyo na. Nga na ang kultura diri. Late 20s. Mid-late 20s. Naadyo yung mga early 20s. Kami early 20s man mi. Oo, no. Then some of us in the late 20s. Ang sa western countries noon, uso sila ang 30s na magminyo. Uy, naapoy dili po siguro. Naapoy mga 18 pa lang. Pakasal na si Millie Bobby Brown di ay. Example yun niya si Millie. Di siya ka-move on ka Millie Bobby Brown. Bata pa kaayo. Sige lang. Pero ingana, baka na, it's not about you, girl. It's about the age. The territory. Yes. Tapos kana pong mga lalaki, no? Kay babae manguning nag-post. Kani pong mga lalaki, no? Mo entertain pud sila nga wa man sila gipa-entertain. Pero parehan katong ka-workmate do niya nga dili do kay niya ginastorya kaayo. Dito sila gatagad. Pero one time nag-initiate siya ang babae o conversation bahin sa work. After kay nagakuan na day na unsa na Ay, ang lalaki ang nag-initiate. Ay, ang lalaki nag-initiate. Oh, sorry. Wala lang na kayo na comprehend. Pero anyway, di sugod naga-conversation na sila conversation. Kanang constant communication siguro. Ngano ka na ginabuhat sa mga lalaki nga minyo naman sila. Ngano ka? Dili mo guys, baliko na sa nato si Neo guys. Wa pa mo gikapoy paminaw ni Neo. Si Neo, believe me, masking pangit yun ang pangit yang ginabuhat karon. Dili siya admirable. I mean, it's not necessarily pangit. It's just that we don't agree. It's a frowned upon situation. Kay dili man gud nato na it's not a normal thing. Ana na lang. Kanang ginabuhat ni Neo nga, sabay-sabay upat ka uyab, aware ang upat nga silang tanan upat uyab sila. Walay kabit in the situation because the four of them know each other and they know Neo loves them equally. How did I know? Please enjoy each woman equally. Pero nabilib ko kaniyo, masking lain kayo paminahon guys. I know atong culture there is conservative. We have to be one in a million kind of thing na ikaw lang para sa akin. Dili dapat ta maging sana Bitaw. apat ang puso ko. Dili tayong anak diri. Bitaw. Pero ni believe me honest man gud siya. Walay nasakitan sa iyang gibuhat. Kabalo siya sa iyang gusto o iyahang gi-express ang iyang gusto. Oo. Tapos wala siya nagpaka-cryptic. Diretso na niya paila-ila ang upat. Tapos iyahang ingon siya nga gusto nako magkasinabot ang tanan. I love you all. Group chat na, group send. I love you all. I love you all. Maski yung gibot guys, believe me kay walay nasakitan sa sitwasyon. Nakakita siya og babae nga mo sugot sa mga ingani nga scenario. Kanang mga lalaki nga ingana ba? Kanang mo storya lang ganing babae sa imo, feeling nimo ga-flirt na sa imo. Tas patulan nimo minyo na day ka. Dili na siya maayo. Kalain pod nimo. Flirty, basta mga flirty. Lain man na inguna na. There's a thin line between friendly and flirty. There's that thin line right there. If you've made that commitment in your marriage to not find anyone else and you're gonna focus on that person, one true love, mga ana, go decide to commit on that. Pero kung dili na nimo kaya mo commit sa isa ka tao, kung dili na nimo kaya mo commit anang imong asawa, first step 1, manangid ka kung pwede ba duha sila. Manangid ka kay kung nisugot na imong asawa. Uy, dagan kay gingana ba? Sa Reddit good. Sa Reddit dagan kong mabasahan. Kanang I've opened up with my longtime partner of 15 years. I've told her I've gotten bored with our relationship, and then I told her that I want to try another relationship, but I want to keep our relationship. So we're gonna have an open relationship, ana. Nag-offer ang lalaki, mag-open relationship ta kay medyo na bored ko sa ato ang relasyon. Mangita kog lain, ug open ka nga mangitag lain. Tapos mag-backfire ba na? Ngano? Kadaghan ko kita na sa Reddit. Mag-backfire na kay ngano?
yes, ikaw nag-offer and na-enjoy nimo ang perks, nakatilaw ka daghang babae, ay open relationship, ay daghan kay kog na meet ng mga babae ug ng mga najerjeran ng mga babae, mga itabos ana. Pero ang imo di ay asawa kay gisugtan po nimo mag-open kay it's a vice versa thing, right? Gani. Ikaw lang di ay. Ikaw lang di kabagag naong nimo Oo. oh, ang babae ma-inlove sa lain pod karon gibulagan na siya kay mag-commit na kuno ang babae sa katong nakita niya nga lain nga lalaki. Oh, namo-commit pod niya. O na mo commit niya nga ay dili na ko gusto nga diha ka sa iya. Kita na lang duha ang mag-commit, mo commit ko sa imuha lang. Kita close relationship na ta, walay open relationship sa tong duha. Magbeg, murag si Kanye, magbeg. Ay kalo. Magbeg nga ayaw kog bulagi, I love you and I'm last mo kalikal mo sumulikay. Mo ana ba? Mag-backfire. Kana man ko naman sa mga tao nga walay dili katagaman. So nang sa walay kuan ba, walay dili Di mahimutang. dili himutang ang word. Dili contented ba? Di makontento. Oh, di makontento. Mo na ang word. Di makontento. If you are bored with your relationship, you probably need to address what's the reason why it's boring now. You have to find that out. Did the love kanang fade? Or is it just about making time? Maybe time lang ang problem. We have to Can we spend time with each other and maybe the spark will spark again? Mga nga ba no? Kanang kanta ni Sarah Geronimo ba na and I was starting over again. Tama ba? Oh, bitaw no. Oo. Kanay nga na good. Pero i-find out nga na bored mo. Pero kung ang reason is kanang nag-fade day ang love, maybe that's a critical reason to let go or break up. Wala na may love. Kabalo ka no? Wala ko kabalo. That is the hard part. Falling in love is easy. Staying in love is difficult. Sumala pa nila. Because if you think na wala na yung love, what is wala na yung love? What does that mean? Like, what are the symptoms? For me, mailan ako kung dili na ko love kay kung dili na siya concerned, wala siya care. Wala ka nang nonchalant na siya sa imuha. Whatever, nakay problem, whatever. Or nakay excited ka about this thing. Hey, I'm excited. Nakoy ka ng exam nga yung nakapasa ko na. Okay. Indifference. That really hurts, no? Indifference. Because if that person loves you, he or she will share your pains and passion. Your excitement. Your ups and your downs. Gani no. Pero kung wala jud mag-nonchalant na siya. Maraki kanang 'di ba? So wala lang, nakaingon lang ko nga naging nga mga lalaki no. Kanang mag-contact, kanang mag-flirt sa mga ka-workmate nila, kabalong na sila mga asawa gibilin sa balay na mga baby. So ibig sabihin wala sila respeto. So no respect, no love. To the commitment. Yes, to the person. So dira na mag-end. Kaya ako ginaisip pa nga napasiguro na no, kanang pwede pa siguro na ma-work on it no. Kay you have to choose to bisan pag the hardest of times, you have to choose your partner. Pero kung wala na kay love, wala na kay respeto sa imong partner, dili na nimo siya gusto i-choose. Murag that's the end, no? That's the end. Isn't that sad? That's really sad. Ang pinaka-symptom gyud sa wala na love kay wala na care. Mo jud na. No? Mo na ang pinaka-symptom niya. Kanang kung walay love, wala na care. Baby, the person still respects you. Kanang dili ka niya suklan, dili ka niya awayon, pero pinaka-symptom gyud kay ang basig namanggoy mo ingon basin na opinion na. Ang number one symptom of out of love kay kanang kuan, wala na respeto sa imuha. Yes, it's one of the symptoms sa tao nga wala na love sa imo, pero I think the number one symptom jud is kanang dili na siya mag-care sa imo, wala siya concern sa imo, wala anything, wala kanang kung nagsakit ka, meh, ana. Kung nagkaon na ba ka, meh, ana ba?
Wala siya care. Ana, mo na ang pinaka-symptom para sa ako ha. It's a fact in my opinion. Oy, kaluoy pod, no? Okay, so it's all laid out for you, people. You better listen. Credible source ni dere. Oh, credible source me. And in fact, we are not just a credible source, we're also saan ang manghula sa English? Madam Auring. Madam Auring. We are. I am. Wala na, nag-overthink na po siya. Tinininininining, ding, ding, ding. Wala siya. Girl, it's not you. Oh, it's not you. It's the territory. It's the territory. Assuming you are 30, a 30-year-old, in your 30s kind of girl. Okay, 30s. Oh, pero kung mga 18 pa ka, 19, 20, 21, 22, 23, up to the mid-20s, probably hard as well, but not as hard as in your 30s. Kung 30s, 40s na ni si girl, no? Makakita gina siya o kanang wala pa'y sabit. But it's very difficult. Yes. It's gonna be very difficult. Yes. Naa. Yes. But it's gonna be difficult. And ma-question po ni mo no, like, kung tayo ba na nag-approach, kung tayo ako tong babae nag-post sa Reddit ba nga, single ko karon ba, pero nganong mga nag-approach ako ka ng mga tigulangon, ka ng mga 30s na minyo di ay or na day uyab. Ngano ka na, no? Ma-question po na ko na ba? Nako'y question. How come ang lalaki is still single in his 30s? Maybe there's an agenda there. Ay, Piolo Pascual. Basig, there could be many reasons. Basig closet, or basig packboy. Oh, he just wants the single life. Or basig ka nang gusto niya ka ng tilawan tanan without commitments. Tilawan tanan without commitments. Nakoy mga kailan na yung ana. Right now, Jun, nagtanong siya. Ay, di ay ba? Oh. Di ay ba? Dili uy, wala eh. Water. Diba, ma-question po ni mo, no? Kung ang babae single siyang 30s, this is going to be a sexist kind of discussion. Kung ang babae single pa siyang 30s, murag dili, there's nothing wrong. Like, kay ang babae manggod sa Pilipinas, ginapanguyaban. Oh, mamili ang babae. Naapoy time nga, basig wala gyud nang uyab. Muna yung nakalisod diha. Mo siguro nang mahimong dahilan yan nung masingle pa siya in her 30s. Siguro maldita kay siya. Dili siya approachable, intimidating kayog na nga. Panguyaban ng tanak ko ni, ay na lang, stricta kay na. Ana ba? Muna ma-single pa siya in her 30s. Na yung mga ana, masking gwapa kayo, naagya po yung ma-single sa 30s. Either pangit or gwapa, whatever. Either pangit ang naong o pangit ang batasan. Ana ba? Naadyo yung ana. And, lisod kayo makauyab nga na kay ngano ang boys manggod, ang guys manggod, sila mo manguyab. So they have the choice. They have the power to make that happen in their lives na kung ay dili na ko gusto ma-single manguyab na ko. Ay, so ang babae kung dili na siya gusto ma-single, mahulat ra siya. Gani. Di ari ra ko ama dams. Gani. I'm go cry in a corner. Nobody loves me. Mahulat siya. Gani. Asa naman? Oh, niya. Pag lalaki kay mangita. Mag-approach. I'm talking about the Filipino culture in general ha. Nga kanang, kung babae ka, ang norm manggo diri, I'm not saying this should be done and I'm not saying na mo ni ang practice jud sa imong life, but generally speaking, mga babae diri magulat gyud na sila kung nay manguyab. Kay lisod pud kung ang babae manguyab. Mao na diri atong kultura. I'm not saying you should do it or not do it or what. Muna nga kung naay masingle na babae in their 30s, I would understand. Basig wala gyud nang uyab. O kung dili, maldita siya. Oo. Kanang naay mo approach no. Unya, ay, dili ko. Ana no. Okay, kanang hard to get. Okay, pakipot ba Hard to diri get. sa Pilipinas kana? Kultura na to kana dapat magpakipot sa una. Oo. Tapos pero kung lalaki, single pa siya sa iyang 30s, maka-question po ka, ngano ka ha? Lahi po na kong thinking. Dili na sa pareha sa reason sa babae nga. Kung single pa siya in her 30s, kay siguro way nang uyab, kay intimidating ba siya or ana. Pero sa lalaki,
No matter the face niya, naay pangit nga pakboy. Napoy gwapo nga pakboy. Ani, no matter the face, basta 30s na lalaki, makaisip po ka, unsa kay dahilan nga nung single pa siya sa iyang 30s? Kay Piolo? Kay pakboy? Na kay mga maisip na yung ana ba? Or kanang gusto lang yun niya tilawan tanan babae before mo commit? Dagan kay nga no, namgod sila power to make the first move. Power to make the first move and power to end their single life. They have that card on them. They're holding that card. Ang babae walay card na yung ana. Mo bitaw nang sayo kay ko na minyo. Kay wala man nang uyab akong bana sa kuha. Nangutara man siya, ma, gusto ka? Oo. Ma, nadayon yung tawagan na ito nga time. Wala pa gani. That's true. Oo. Di, wala na gusto, ganahan mo ko saya. Ganahan man daw siya sa ako. Ako no. Oo. Pagpangutanan niya kung gusto ba daw ko, niyan ko, wala na dagang istorya. Ay, oo ba? Wala dagang istorya. Ano para sa ako lang, ni ay kong sunduga. Para kamo na lang sa inyo. Mo nang dili ko single karon. Kay diretso, wala na pakipot. Okay, wala na ko nagpa-atik-atik. Kay ganahan mo ko sa iya ha. Amot lang kung ganahan basta sa kuha ato. Di ganahan siya sa imo mo ganini approach no. Maupod. Lain pod. Lain pod kung dili mao. Lain na pod ana oy, lain kay Nathaniel Blanc pag type eh. Natug, pasig natug. Natugan. Kung boto una-unaon, ana pod may sa ako ang bana. Ano man? Ana siya. Mauyab ta. Ana ko. Okay, ganahan man ko sa iya ha. Why not? Anak ka, why not? Ano ko, pareha ra gyud tagtubag ani, igsuon gyud data. Okay, usa may dugayan. Mo gani nga, ang logic ba, ang logic. Palitis ako og bawak. Palitis ako og bawak. Ing anak good. So, kung naay babae nga in their 30 single pa, ang reasons ana makasabot ko ba nag-concern ko, na care ko sa imong reason nga nung single pa ka. Maybe because it's your choice, you don't want relationships kay nag-focus ka sa imong career, or maybe intimidating kag naong wala nang uyab. Basig mo po to ang dahilan sa lalaki nga wala pa kay naa pa siya career. Ay kaning sender sa Reddit. Dili baka to giingon nimo karon lang na kanang basig nag-focus siya sa iyang career. Sa lalaki, sa vice versa. Basig same po sa lalaki, nag-focus siya sa iyang career, basig up for promotion. Tagan mang pwede nga dahilan, guys. Ang ako lang nag-question lang ko ba? Opinion ni darling. Nag-question lang ko. I-question dyan na siya tanan. Dapat mag-question dyan ta sa tanan. Dili ta ka ng kung sa isulti, mana din ta dili. No, dapat natin mga question. Dagan tag-question sa mind. Tama. Bright gini si darling. Tama na siya. Tawa, mag-sorry na pula si Richard next week sa kuha. Masking wala siya sala. Tanawa lang. Sige. So, unta naminaw ni si Orange One. Wala. Unta nakadungog ka sa advice ni darling. It's not you, girl. Nabalik ko advice. Huwag ko advice. Gitubag lang mo na ako iyang question. No. Bakit kaya puros mga minyo o kanang taken ang mga nag-approach sa ako? Tama. Gitubag lang taka. Tama. Agent Orange, get up. Agent Orange, get up. Biz Academy, please. That's all for today, folks. Biz Academy for today. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is dagan. Dagan? Kasi mga meaning, ana? Ang pinaka-literal na meaning is dagan is to run. Takbo. May dagan siya padulong sa balay. Ang ikaduhang meaning is, it can also mean the situation or flow of things. Galingan jud. Dagan natin mga word ng mga double meaning sa Bisaya, no? Cute kaya ang Bisaya language. Yes. So, unsay dagan sa panahon? Ang example dari kay maayo ang dagan sa negosyo karon. It means the business is doing well. Maayo ang dagan. Murag guga na sa English din, no? The things are running smoothly right now. Ay, no. Okay. Same
lang di ay. Oo, Same lang. same. Alright. Unsa sa English, mausad sa Tagalog. Mao. Og sa Oo. English. Og sa Bisaya. Nagtuyok-tuyok na ta. Oh, gani no. Ah. Unya mo to. Alright. Guys, nami update next week. If official na. Kay mag-meeting pa mi. Uy, yan na mga update. Be, ayaw Jinx. Oh my God. O, mag-outro na ta eh. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa mong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. DILINIADVICE.com. Ay, usab. Again, that's DILINI. Dili usab actually kay naka-mute ang desktop audio. Okay. Usab dan tibuok outro. Okay. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa mong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic na suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to DILINIADVICE.com. So that is diliniadvice.com. Thank you so much, Maura to guys. See you next time. Bye. Mm-hmm.